Good morning, tanan! And as we continue uh, this wonderful Sunday, no, sa atong series on sa libro sa Ephesians, na una ihatag sa inyo na kanang pangutana, no, kay nani siya'y daghan man ga makita na ani anin try o tubag. Na, what, unsa ka imo to, no, kung ikaw nasakitan sa imong kauban diri sa simbahan o even sa mga tao sa gawas sa simbahan, nag-bintangan ka, no? Nabintangan ka and then giaccuse ka og usa ka krimen na wala nimo gibuhat, no? Uh, gipasakitan ka sa mga pulong kung dili lang sa pulong, apil sad sa kung ano, uh, niabot gyud sa mga pisikal, Unsa ka ang imuhang isulti no? Unsa ka imuhang ibati ug unsa ka imuhang reaksyon? You see, naay usa ka sulat no, uh, I mean, usa ka kanta na sulat ni Ariel Rivera 1991 no. Usa ni sa, sa, tubag no na makaingon ka pwede gyud kung atong tan-awon ato ang text karong adlaw na actually moni ang gisulat <laughs> ni ni Pablo kaysa kani atong mabasa karon nanindot kayo na pulong sa Ginoo. So moni ang gisulat ni Ar, ni Ariel Rivera no 1991 ang title Ayoko na sana. No? No? Maraming pangarap na di nabuo. Maraming pangakong naglaho. Di lang miminsan na nabigo sa pagsubok ng mundo. Pasinsahe akong gahi na, na Tagalog, no? <laughs> bisaya do, bisaya ni sir. Uh, ayoko na sanag magmahal. No? Ayoko na sanang umibig pa. Ayoko na sanang masaktan. Ang puso kong laging nagdurusa. Ayoko na sanang mabigo at paglaruan ang aking puso. This is actually a very, very natural na reaksyon na makaingon ta, makasabot ragyod unta ta kung money actually ang gisulat ni Pablo sa Episo Kapitulo 3 na sa Episo Kapitulo 3 no? na muingon siya Guys, no? Church, I try to love you pero nasaktan naman ko. I try to really reach out pero Puro raman ko, akong naabtan, nagdurusa raman ko. Karon na nagdurusa siya sa prisuhan. Nabi siya sa prisuhan pagsulat sulat niya ani, no? Nagibintahan siya, no? Falsely accused siya. All for preaching the gospel, no? All for uh, trying to go and do what is right. So, tan-aw na to ang ato ang text for this morning. Og ato ni siyang i no sa Ephesians chapter 3 1 to 13 pagpakita sa nagkadaiya nga kaalam sa Dios no ko English pa the the display of the manifold wisdom of God so as we read no ningon diri si Pablo pasalamat sa Ginoo no sa iyang grasya kang Pablo sa gugma o sa iyang kaalam na iyang gipakita sa atong kuya. Nang ingon siya dali, busa, tungod niini ako si Pablo ang binalanggo ni Kristo Jesus tungod kaninyong mga dili hudiyo nagampo sa Diyos. Sigurado gayud nga nadunggan ninyo nga pinaagi sa grasya sa Diyos iya akong gisaligan nga mahimong magwawali alang sa inyong kaayuhan. Gipadayag sa Dios kanako ang iyang tinago nga plano alang kaninyo ng mga dili hudiyo. Nakasulat na akong mubo bahin niini ini. Kung basahon ninyo ang akong gisulat, masayran ninyo nga nasabdan ko gayod ang plano sa Dios alang kaninyo pinaagi kang Kristo Kaniadto wala ibutyag sa Dios nganto sa mga tao ang bahin niini nga plano apan karon gipadayag na niya sa iyang mga apostoles ug mga propeta pinaagi sa Espiritu Santo Ug mao kini ang iyang plano nga pinaagi sa maayong balita bahin kang Kristo ang mga dili kudiyo mahimong mga manununod sa mga saad sa Dios uban sa mga Hudiyo ug mahimo silang sakop sa usa ka lawas tungod kay sila anaa na usab kang Kristo Hesus tungod sa grasya sa Dios ug pinaagi sa iyang gahom nahimo akong mag sasangyaw sa maayong balita ako ang labing ubos sa tanang mga katauhan sa Dios. Apan gihatagan ako sa Dios og pribilehiyo sa pagsangyaw sa mga dili Hudiyo sa maayong balita mahitungod sa dili matungkad nga panalangin nga gikan kang Kristo. Ang Dios nga nag nagbugna sa tanang mga butang wala magsugilon kang bisang kinsa kung unsa ang iyang tinago nga plano. Apan karon gisugo niya ako sa pagpadayag sa tanan kung sa unsa nga pamaagi niya gituman kadto nga plano. Aron pinaagi sa mga tumutuo ipakita niya karon sa mga pangulo o sa mga mga gahom sa kalangitan kung unsa gayud ang iyang kaalam nga iyang gipadayag gipadayag sa nagkalainang lain-laing nga pamaagi. Mao na kini ang iyang plano. Bisan pa kani adto. Ug natuman na niyan kini pinaagi kang Kristo Hesus nga atong Ginoo. Tungod sa atong pagtuo kang Kristo ug tungod kay kita anaa na kiniya makaduol na kita sa Dios nga walay kahadlok og kataha. Busa, hangyuon ko kamo nga dili kamu magmaluya tungod sa pangapak akong pagpag-antos kay kini alang man sa inyong kaayuhan taas no ampo ta tabangan ta sa Ginoo sabda na to. lord salamat lord sa karong wonderful morning thank you lord for ang imuhang pulong precious gihatapon kayo ni lord maski kailan man. And salamat Lord na naanapod mi sa imong gitipok din hi, both online and physical. I pray Lord na tabangan kami ni mo, tagaim kaalam, tudlui kami. Unsa ni Lord ka nindot na pulong ni mo. Uga among giampo Lord na tagaan kami ni mo pagtuo na amok kani siyang itago sa mga kasing-kasing for the rest of our lives. In Jesus' name, Amen. Now, grabe, no? Because, usaka pulong, pwede siya mo spell usaka, dahok na difference sa meaning sa usaka pasabot. You see, sa versikulo uno, naingon si Pablo, busa, tungod, ini ako. Si Pablo, ang binalanggo. Now, Nay uban, nay usa ka bersyon no, na pwede mo ingon ang binilanggo ni Kristo Hesus kanisa og moingon po no, ang binilanggo para kang Kristo Hesus. Dako kayo na kausaban sa pagsabot karon kung ang binilanggo ni Kristo or binilanggo para ni Kristo Hesus. And I believe, ang pasabot ni Pablo is kani. Ang binilanggo ni Kristo Jesus. Another other ways, subuingon so man siya, Na usa siya ka slave of Christ. Usa siya ka, uh, kanang, karon another way pag niya, usa siya sa binilanggo ni Kristo Jesus. So, gisulat ni Pablo, kanisya para sa simbahan sa mga dili-hudiyo, na naa siya sa prisuhan. Nganong naaman siya sa prisuhan? ug nganong wala man siya ni sulat o sa kanta sama ni Ariel Rivera na ayoko na sana. Kung dili, makita ni mo sa versikulo 13 ang iyahang love, ang iyahang concern na aragyapon sa uban. Naa siya sa prisuhan? falsely accused gikulata, no gi gi sa mamatay or patyon din hi pero ang iyang love o concern naa gihapon sa simbahan dili na siya exceptional si Pablo akong ginasulti here is moni siya dapat ang usaka kristohanon moni ang normal sa usa ka Kristohanon na ang love of concern nato dili lang sa ato ang kagulingon but para sa atong kauban dinhi sa simbahan. So you see, nganong naaman si Pablo para masabtan nato, no? Ang ministry ni Pablo mo na ni siya karon sa iyang third missionary journey, gitagaan mo gina sa ministry na missionary na siya na isangyaw niya ang mayong balita sa mga dili hudiyo. Kitsa'y naghatag sa Yahana na, ang ginoo mismo. Gisugo na siya na mahimo siya missionary. So, biyahe na siya no, sa laing-laing lugar para sang isang yaw niya ang maayong balita ni Kristo Jesus sa mga lugar na wala pa nakadungog kang Kristo Jesus sa mga tao na dili mga mo muna ang iyahang ministry. Muna ang iyahang misyon. And so, sa iyang third missionary journey, nilibot ni siya. Ang iyang usa sa ang mission karon is mangolekta siya og mga offering sa mga simbahan na mga dili Hudiyo para madala niya balik sa Jerusalem. Ang sa simbahan sa Jerusalem kay ang simbahan sa Jerusalem galisod gayud tungod sa persecution no sa mga kauban nagyapon nila ng na mga Hudiyo. So, you see, naadiha karon dayon ang tensyon. Na kaning mga Kristohanon na mga Hudiyo o kaning mga dili Hudiyo na Kristohanon na man ni sila tensyon. Dungagan pagin nato katong mga religiouso kay na mga Hudiyo na dili Kristohanon, no? The religious Jews. Grabe pod ang ilahang panglait or masama na pagbati against sa mga dili hudiyo. Labaw na sa mga kristohanon na dili hudiyo. So muna karon ang ministry karon og ano niya na kaduol kaduol na sa bumalik na siya dinhi makadawat na si Pablo og warning pa Pablo ayog balik hangyo mi ayog balik sa Jerusalem kaya kung mabalik ka diha, mapiligro yun imong kinabuhi. Naanay daghan kay naplano plano na ilahang buhaton diha sa imuha. Ayaw balik. Dinhi na lang ka. Ipadala na lang na imong offering dito sa laing tao. Ayaw lang ikaw. Dili lang ikaw. Kaya kung ikaw ang good, ikaw yun ang ilahang gidomtan. Dinhi ni mo makita, bitaw na kung si Pablo, dili siya strong believer sa wisdom sa ginoo, sa plano sa ginoo, sa kamaayo sa ginoo, sa providence sa ginoo. Makaingon kita, makaingon gud ayo ayoko na sana. Christian, kung dili ka strong believer sa Dili ka strongly ga na maayo ang Ginoo all the time. Wala ka gasalig ug dili ka strong believer sa wisdom sa Ginoo. Maka question ka. Kung ang panahon ang mga tao ginaatake na ka o, ang panahon og imong kuan is nagalisod na ka. Maka question ka sa imong kahimtang, Lord, pait man ni Lord, Lord, sakit man ni Lord. Aha man ka, di man ka maayo, Lord. Kung dili ka nakatanom karon ron og lalum. Sa gugma sa Diyos, do you really believe that? During, not only in good times, but in bad times. Do you really believe that the wisdom of God masaligan ni mo, not only on good times, but bad times? So you see, natay makita ni Pablo, mulot ako diri ang iyahang good conviction o pagtuo sa ginoo, kung kinsa ang ginoo para sa iyahang. Pakitaon ta mo, sa story niya nga nung niabot siya sa presuhan, o makaingon ta salamat no salamat ani pwede gini siya na morning po na akong pagtu kung pagtuo ko ako na po it is my turn so you see si Pablo nakadawat og warning pero nagpadayon siya nga naman mong may siya saya sa ginoo O saraman siya kaulipon sa ginoo na kung may siya he has to do it Pablo has a commission. Kita tanan, great commission, di ba? We hear it from uh, our dearest Pastor Al. No, my dad. Mo gina iyang one note. The great commission. Ang simbahan kita gaano great commission. Si Pablo makita nimo with this commission maski mabutang siya sa peligro, maski masakitan siya, mabutang siya sa alanganin, ihag yung tumanon. So you see, he goes and continues on his journey ug niabot na siya karon sa Jerusalem. So if makapakri mo kadali sa inyong Biblia sa Binuhatan 21, mo ni ang story diri no na nganong naabot siya sa point paabot niya sa si Jerusalem gi arrest to siya. So sa Binuhatan 21, sa pag-abot niya kuyog man sa lain mga ko, naman sa team no. Pag abot namo sa Jerusalem gitawat kami sa mga kaigsuonan sa dagkong dakong kahing nangup And din you no know, naghatag siya sa ang story gidawat siya og greeted siya warmly sa mga brothers and sisters in Jerusalem and then after sa yang report no after siya nagreport gitagaan din siya karon og report sa iyang mga kauban og isuon dito Jerusalem ingon sila Pablo salamat kay Lord Abot ka nalipay kay mi pero kabalo bitaw ka may problema diri may mga nag nagsugilon kanila sa mga uban, mga even sa uban na mga Christian na, hud, na hudiyo. Okay. So ang kani sila na nagtabo kang, kang Pablo, dili ni Tanan, Kristohanon na naa sa Jerusalem. Okay? Bulag-bulag bala sila. Kay dili man sila maigo sa usa ka lugar. So, ingon sila na naiuban uban sa ilang kauban na mga Kristohanon pod, na mga Hudiyo, gina sira si Pablo sa mga ano og nituon na ni ilahang mga isuon meaning nay uban ka uban niya lang na Kristohanon na nituon na ani na si Pablo daw ga, ginasira niya ginaguba niya ang mga pamaagi sa mga Hudiyo no ingon siya gatudlo si Pablo sa mga tanang Hudiyo nga nagpuyo sa mga nasod na dili hudiyo na kinahanglan magsalikway sila sa balaod ni Moises. Oh, ginabintahan nila, dili man ni tinuod, Pero ginabintahan man, nituon na po ng ilang uban ka uban, nagduda-duda, nagduda na kang Pablo ba? O mga ang dili tulion, oh, ingon, ingon daw ka Pablo, na dili na daw kailangan tulion, dili na daw, ato na daw niyong isalikway ang balaod ni Moises, ang ilang mga anak, o pasundon sa mga pamatasan sa mga hudiyo. And so, naghatag sila og pamaagi, nagsuggest sila kang Pablo. Ay, ka Pablo, kabulo ka, nami kauban ka ron, doon sa templo. Kuyog sa ila. Para, ikaw po mismo, muagi sa ka sa seremonyas na paghinlo, kay mo man ano, gikan man si Pablo sa mga lugar na dili mga hudiyo. So, ceremonially unclean daw siya. So kailangan nga po no, na sa ilahang pamaagi sa hudiyo na muadto sila sa templo for seven days para mag-cleansing. Ingana e mangyud gi stress no ang ilahang pamaagi. So si Pablo no ni ni adto sa sa, templo para mo ni ang buhaton kay wala man gina ni Pablo ang pamaagi sa mga Hudiyo Kundi iyang ministry iisang yaw ang mayong balita sa mga dili Hudiyo. So tungod ani Naasa sa templo. For seven days, no? Seven days, magbalik-balik siya diha. Now, nakita na po ni Moderino, makaingon na po kag, grabe. Bas, bas basin di ay kung usa lang siya ka daw ni Addo dito, dili ni Mahitabo. Basin, nagtago-tago lang siya gamay, basin dili ni Mahitabo. No? Sa mga basin, dili Mahitabo. Moni siya, no? Sa naghinapos na ang pito ka adlaw Bandang huli na hapit nagyot, mahuman, unta. Nakitaan man na siya. Ang nakakita niya, kontra man. Kontra partido man. O diha, gibintahan siya, gipasanginlan siya, na nagdala daw siya, o usaka dili hodiyo sa sulod sa templo. Dili, tinuod. Nakitaan nila sa gawas, na nasa ikauban na dili hodiyo, nag-assume din sila, Agidala gito ni Pablo ba kay best na isa sa mga dili no? Ihag yung ginaguba ang ato ang pamaagi. So, kauban kauban, na din ang usa ka tao nga gasalikway sa atong pamaagi, dakpo na to ni. Og diha karon gubot, no? Og gidakop nila si Pablo. Sa kagubot, niabot ni, -abot, ni adto na lang gyud ang ang mga Roman soldiers o ilahang karong gidala si Pablo kay kung dili to nila dala pat, mapatay man siya dito sa Lord. no grabe man ang gubot so ilang gidala o karon natagaan siya og oportunidad nanana siya sa taas o sa hagdanan insa so, pwede ba ko mag-explain o naka-explain siya o tagaan siya time sa so, mga kaigsuonan ug mga ginikanan pamatia ako og gipamati siya. No? Niingon man siya, hudiyo mabugo. Og nagsogo din ni Karun ang from 3 to 20, naminaw gid ang tao. No? Nihilom, nahilom gid o. Nahilom sila, gipaminaw siya, kaya niingon man siya, Hebrew po siya. So, ang yari rin kay Karun Karun, testimony, <laughs> na ako, di ba, Farisi man ko sa una, nagtrain ko ni Gamaliel, usa sa pinaka sikat celebrity celebrity para sa una, no pinaka respetado ga-observe, ga observe ga ga sa atong pamaagi. Grabe gali akong conviction sa una na ako na gali, gali itong mga bukukod o mga kristohanon. Ako silang prisohon, etc., etc., no? Now, here comes, after siya na ingon na, then I met Christ. ko ako sa dalan, padulong sa, Damas, sa Damascus, na nag-inkwentro na ako si Kristo, o dito ko giusab Gi-explain na niya ang iyahang testimony, gi-save siya ni Christ. Na naa din siya na sulti na pulong na na-trigger ni. Ano iyang yung gisulti? Ana siya, Ugmone ka ron, nagisugo ko sa ginoo. Ingon siya, lakaw na, paad to, ko ikaw sa layong dapit, ngad to. sa mga dili hudiyo. Makaingon na po ka, no? kung dili ka, pareha ni Pablo na strong believer sa providencia sa Ginoo, <laughs> sa sa wisdom sa Ginoo. Makaingon ka nganong imo man tong gisulti? Pwede siguro na dili lang ka usulti anak na pulong no kay mo man nang maka-trigger. Onya mo ni karon. Pag sulti niya nang mga dili hodiyo na pulong. Din hira kutob sa gipaminaw. Din hira kutob ang pagmamati sa mga tao kaniya. Unya, naninggit sila. Patya siya. Dili siya angay mabuhi. You have to understand. Kay dili man nato ni masabtan sa ato ang kultura. Today, welcome man tanan. Maski unsa ka, hudiyo, no? Wala tay issue ani. Sila kung dili gali ka hudiyo. ug hudiyo ka. Sorry, hudiyo ka and ga kuan ka sa mga dili hudiyo. Usagyog ka sa lahi ang ilang bation suku so nanay kuan gino you know? na ang ginay bulag bulag gina dapat dili gina pwede mo ikuyog so pag ingon ni Pablo gisugo ko ni Jesus mo sa mga dili hudiyo awala ah, end of conversation end of conversation di na madawat dapat kapatyon and so you see It's nothing new if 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 naaka anak sa situation no si Pablo kasabot anak si Jesus Christ mismo faced similar accusations si martyr Stephen no katong pinakauna na Christian king stone to death also faced similar accusations to a point no arresto na lang siya sa mga Romanhong sa Romanhong komandante di man siya kasabot gubot man ang nang makita, di ba? So ingon siya, ah, naagi mali na buhat ni Pablo. Ah, ihanggi, ihanggi, latos. Unsa imong krimen? Unsa imong krimen? Kumpisal. Kay nganong nganong na may gubot? Di ba? Nagi kay sala, na may gubot. So you see, that's nothing new. And so what happens is you see the Christian concern. You could actually say, no, na, pwede delete ni mo, mo ang isulti ni Pablo sa atrese. Mayingon siya, ay, samok, tama na lang ko diri, guys. Di ba? Busa, pero tanawa ni mo, busa, hangyoon ko ka mo. Tanawa niya ang concern, dapit. ayaw, wad a ang inyong paglaom gumikan sa akong mga pag-antos. Kinsa yung kisulat, ani? Mga Christian na dili hudiyo. Unsa kay bation sa mga Christians sa Ephesians, sa Christians sa Corinthians, sa Corinth, sa Ephesus, kung nakadungog sila na tungod sa atua, si Pablo karon na priso. Tungod kay ni Anhi, ang usa ka missionary sa Jikap, gisangyawan kanya sa maing balita, o tungod sa iyang ministry, gigamit sa ginoo na naluwas ka, karon pag-uli sa missionary sa iyang hometown, gipriso siya, kaya ganon yan niya sa jikap. We would really feel, no? Somehow, bad. We would feel guilty. So makita ni mo ang concern ni Pablo Cabalus siya na pwede ni magamit sa yawa o pwede ni maka-discourage ang kauban. niingon siya, ayaw. Ayaw mo kabalaka. Ayaw mo wad-i. Ayaw wad-a ang iyong paglaum. Gumikan sa akong mga pag-antos. Og makita ni mo ang yang pagsabot, no? Aha, ang iyang pagsabot kung kinsa ang ginoo, o kung ka maayo ang ginoo, ingon siya. Tungod, kanintanan na hitabo sa ako, ah, para mani kaninyo. Para mani sa inyo, ha? Kay tanan alang mani sa inyong glory, sa inyong kaayuhan. And that, my friends, is the normal Christian concern sa usa ka Kristohanon na nakasabot sa gugma sa kamaayo sa Dios mo na siya ang now ngano man unsay nahibaw-an og gituhuan ni, Pablo sama ni siya sa yang giingon giexplain niya so you see <laughs> ang Ephesians 3:1 og kapitulo 3:13 ang tunga-tunga ni versikulo 2 og versikulo 12 open close parenthesis ni siya ni explain ni siya sa ihang ano tungon sa pulong gentiles no mga dili hudiyo iha karon gi explain so paminaw na to ang explanation mystery man ni siya na ay ni Pablo natubag sa usa ka misteryo na nganong ingani ang ihang understanding ingani ang ihang reaction. unsa man na Well, we have to understand, unsa maning mystery, sa una, na ay misteryo ang bulan. Ang tao, sa so wala pa libro, wala pa ang siyensya, gatanaw sa bulan, na ah, pero wala kasabot. Oh, na full moon. Oh, pero ang ilang pagsabot sa full moon is, usa lang siya sa, na sa langit, nindot kayo na makahatag o tsada na suga, sa, sa gabi, i eh, na makakita mi. Eh makatabang sa atong pag-navigate, makatabang sa atong ano, wala pagi kay nila na sabtan. But as time goes by, mga scientists nato na, na discover nila ang moon to the point na nai-no, nagpadala sila og spaceship na mabot dito na mas masabtan pag yun, na ray telescope. Ang ana ba ang usa ka misteryo na pasabot ni Pablo? Na pwede siyang masulbad pinaagi sa pag-discovery? Dili. Kaning nakabawaan ni Pablo na mystery, Dili ni siya madiscover, pinaagi sa pag murakag nagtanaw telescope. Dili ni mo ni siya madiscover kung unsa ta ka bright, ug pakli ug mabasa ug mabasa, magsabot sa ano? Kilangan ni siya ihatag sa atua pinaagi sa padayag. Kung naa kay kaila, kung ikaw mismo gatray ka na masabtan ang Diyos. Og naa magitay ka uban no na og na natay ka ila na muadto siya og lain-lain simbahan. Pangutan-on niya ang mga leaders sa church, help me understand so para mo ko. Dili nato maabot na atong masabtan ang Ginoo sa atong pag-try og use sa atong brain lang. Okay? ang kanisya na revelation sa mystery of Jesus Christ. To understand and really believe sa good news na imo na siyang hingugmaon sa tibuok ni kasing-kasing, it has to be given to you by God. Busa, ang usa na to katubag, o akong hangyo sa inyo, ha? kung ikaw na, dear person, as you try to find God and understand God, luhod sa imuhang tuhod o ampo sa iyahang tabang. Kung dili katabangan sa ginoo, maski unsa ka kabright, di gud di mo na siya masabtan. So you see, ang pasabot ni Pablo na mystery, na iyahang nasabtan, is not na iyahang na-discovery ni. Kung naa may tao na makadiscovery ani si Pablo, bright, pariseyo, kabalutanan sa unsay balaod ni Moises, na-memorize na, memorized na niya, di gihapon niya masabtan until gipadayag sa iyaha sa Dios ug diha murag na tang, tang na takip sa mata niya na inahulog na taklob sa iyang mga dalunggan ug na himo ang iyang kasing, -kasing na makakita Gibotiyag sa iyaha ug gipadayag sa iyaha sa Dios This is the only time na nasabdan niya kanina mystery. Unsa manisya na mystery. Na sa una, wala manisya. Kay tinago manisya ni, ni Christo Jesus. Because of Jesus Christ, Karun nakasabot siya. Unsa ang na-reveal na mystery na ingon sa verse ni Colossians. Ang tinago, mao ang pinaagi sa ibanghilyo. Na ang mga dili who do you sama na o sama sa mga Judiyo, Nausa na sila. Ang dili makomprehen sa una na dapat bulag yun ang mga Judiyo, dapat lahi yun ang mga dili Judiyo, karon nausa na. Pinagi sa pagtuo kang histo, kang sa ginoo, Kristo Jesus. O unsa ang yahang mga ano, ato na maning nestoryaan sa Kapitulo 1, Kapitulo 2, so I'll just go it quickly, no? Pero naa sa emphasis diri na importante kayo ang tinago, ang mystery na na-reveal karon, na ginasangyo ni Pablo karon, pinaagi, mahibawan lang karon, pinaagi sa pagtuo, no? sa revelation sa Ginoo, is makadawat usab sa mga pamalangin sa Diyos. Now, nais nice kina we are now fellow heirs, kung English pa. Kauban na ta. mani ang word sa heirs, no? Kleronoma. Pero naiginadugang si Pablo diri sa sugdanan. Ingon siya, Su. Su. Clarenoma. Ang sabot sa Su is together, kauban. So, ang emphasis is this. Kung gisave ka sa ginoo, dili lang ikaw usa. Dili lang ikaw ang inheritor sa blessing sa ginoo. Kitang tanan, kauban, koyugta. Naagi diri ang elemento di ay ang usa ka na dili lang ikaw kung dili community ta, kauban ta tanan. Pareha ta tanan. Naatay madawat sa Ginoo tanan. Maski Hudiyo ka da Kristohanon or dili ka Hudiyo da Kristohanon. Ang ikaduha na imong madawat og uh, sa tinago sa mystery na reveal no, ang mga bahin Mabahin, mga bahin sila sa usa lamang kalawas. And again, grabe ni siya kako ano, nang si Pablo o word para ma-explain niya. Wa man di man siya. Ang tinuod lang na word is kani, soma. Lawas. Naghimo siya karon yang kagulingong word. Gitagaan na po niya karo yapon so. Su. So soma. Ang pasabot ana together ta Parte na ta sa usa lawas. Na usa ta nahimo tag sa usa lawas. Naging members ta together of one body. Do you understand how mysterious it is for the Jews and the, to understand that? Di na nila masabtan. But money karon ang na-reveal in Jesus Christ na even Gentiles, One body na sila. Ang ato siguro karon sa here sa Philippines as Philippine Christian, ang atong dili masamtan is why do I have to care for others? Nganong maghatag ba paki? Dili di pwede ako lang wider group. Dili lang dili pwede na muanhil lang ko dili sa GCap para mamati. Oh, generous man ko. Nganong kailangan man ko mo love, mo halobelo, mo kailangan man ko fellowship, kailangan man ko mo journey together. Dear friends, you have to understand, if wala na ni mo na sabdan, do you know why? Maybe, wala pag i-reveal sa imo sa ginoo, o, o ngano'ng dili man i-reveal sa imo sa ginoo, na ang promise man is this, i-reveal sa ginoo ni, kung anak kanya, tanan anak sa Diyos, makadawat ani na revelation. Think about it. A Christian has to grow in the love of brothers and sisters. Di ay. Nga naman, apil man ni sa atong masabtan. Apil man ni sa atong ipadayag sa ginoo sa ato. Ihatag ni na gugma. Ihatag ni siya. Isupply ni siya sa ginoo. Ang tinago na tulok, third element, is maambit nimo ang saad sa Diyos diha kang Kristo. Jesus. So you see, unsa man fellow partakers of the promise, the promise nagihatag ni Abraham na mahimo siya father of many nation. Unsa na siya na promise? Salvation man na siya. You are now fellow partakers of the promise. Nagi-promise, nagisaad kang Abraham. Og sa niyang descendants, Dili nato lolo si Abraham physically. Pero tungod sa pagtuo, naapil ta, na under ta karon kang Abraham. Naapil ta karon sa promise sa Ginoo na iyahang i-save those with faith. Grabe, no? Mone ang mensahe, the precious message Nagihatag ni sa ginoo kang Pablo na isangyaw niya sa may balita. This is now called the Great Commission for us. This is the Great Commission. Namopo niya atong isangyaw, the good news of Jesus Christ. Now we are saved by grace through faith. We are now fellow heirs. We have now become one member. You will become one member, no? ingon pa ni Dietrich Bonhoeffer, ang kristyanismo nagpasabot nga nahimo kita og bahin sa komunidad sa tanang magtotoo pinaagi ni Kristo Hesus o kang Kristo Hesus dili pwede na makaingon ka okay rami. mi dili pwede okay rako, bahala na mo diha Chris, ang Christianity means naging parta of one body. Namabot ta sa punto, no? Na ang na makita nimo once again ang kasing-kasing ni Pablo. Muingon siya kani siya na precious na message, kani siya na commission gihatag ni siya sa aku, ah. na no, niya sa ako ug diri Og dirigin na wala niya gikalimtan kung kinsa siya. If naka-remember mo last time, last message, no, mga two weeks ago, gi-urge ka ni Pablo, gi-urge sa pulong sa ginoo, hinumdumi kung kinsa ka sa una. Kaya kung makalimot ka, dana motubo imong garbo, dana motubo mawala ang imuhang sense of being honored by God na, no, sa pribilihiyo, sa ginoo, sa imo, maging, ano ka, entitled. Nakita ni si Pablo mismo sa mona siya. anak siya, ako ang labing ubos sa tanan mga santos. Kung maghimo tag lista, ibutang ni Pablo siya ang pinakalas na pangalan. Ingana siya kasabot kung kinsa siya. Kabalo man siya kinsa siya sa una. Nawala pa ang Ginoong Kristo Hesus sa kinabuhi. And so, mo ang ihang misyon no? to preach the Gentiles to bring to light unsa man ni ang pinaagi sa Ginoo na pag-apply sa mystery na gitago niya sa una. So naghatag siya karon og versikulo 10. So di na ko kay didto kay ato naman to siyang nahisgotan sa previous nato na to, ng mga sermons no. And so Ephesians as a verse 10 naay gisulat diha si Pablo sa pamaagi or resulta sa pagsangyaw sa maing balita, sa pagpadayag, no? Yatag. Ngayon Aron, pinaagi sa simbahan, masairan karon sa mga pangulo o kagamhanan sa kalangitan ang kaalam sa Diyos nga may nagkalain-laing pamaagi. Na nice kay din na, na word na makaingong kag Swak ra ang giingon ni Pablo. Gingamit siya og word na tawag kani manifold no kaning nagkalain-laing pamaagi sa English ana is manifold no ang pasabot ana is kung ma-picture nimo ang usa ka painter Ah, painting. Na lain-lain siya og colors. Muna karon ang ihang gitray og illustrate sa ato ah. para masabtan nato ang kagamhanan na kaalam sa Dios. Na lain-lain daghan kay siya og colors, daghan kay siya og sides na dili na nang usa elemento. Dili lang na sa usa ka buok. Lisod kay siya i-describe kung imo siyang isulti in a specific way. So ginagamit karon sa ato mga sa pulong sa Ginoo is mo describe siya og mga illustration. Ang usa ka illustration gigamit niya karon is many colors, many splendored color. Ang wisdom sa Ginoo. Another has tried to explain is ang diamond na daghan kay siya og sides. So then he, he explain many colors in sya the how do you apply that in your life to believe the manifold wisdom of god whether good whether bad whether know, uh sakit or pleasure everything there is part sa wisdom sa ginoo na lain-lain ang colors, lain-lain ang nahitabo, pero naagyapon ang wisdom sa ginoo. And so, if ang, ang pasabot ni Pablo Dri, if the painter is God, and the painting, the colors, ang mga tao, kinsa karon ang mutanaw sa, pin, sa painting. Og karon gisulti, ni Pablo is sa verse 10 and 11 ang mga anghel. Do you realize? Gigamit karon sa Ginoo pinaagi sa simbahan. Kinsa ang simbahan? Ang mga tao na gitawag o gitipok sa Ginoo. Hudiyo, dili mga Hudiyo na mga nagtuo kang Hesus Kristo, natipok na himo sila usa ka lawas. Ang tawag nato anak, karon simbahan. Unsay usa sa purpose sa simbahan? Ma-display nato ang manifold wisdom sa Ginoo para masairan karon sa mga pamulo sa mga kagamahanan sa kalangitan. Ang kasawatan na anghel. Both fallen angels and both angels na wala na kasala. Mutanaw sila, muodian audience sila. Og unsa ang isang resulta, ilang daigo ng Diyos sa kaalam sa Diyos. Grabe, we worship you, Lord. Grabe ka, how you could save sinners how you could use and from beginning of time until now, no, the praise and glory sa Diyos. The church is the display of God's manifold wisdom. Nakita na to karon, nagtipok ta din Kita tanan diri na lain lain og story. atay different ugali. And yet we also know when God saved each and every one of us. No? We did not deserve it. And yet, unsa ta karon gather ta. This is one of the display, many colors. We are the manifold wisdom of God, how He could love, how He could save each and every one of us and gather us together. Mona, na si Pablo, Dili siya mo sulat o ayoko na sana. Nasabtan man niya ang manifold wisdom revelation. Naaragya po siya na who love siya sa iyong brothers and sisters. Nga naman, pinaagi man niya sa ato madisplay ang manifold. Nasabdan niya both good experience, both bad and, and bad experience, both the painful experience and the false accusations and all that, all of this is to display the glory of God. Ingon pa ni John Stott, pinaagi sa karaang kabuhatan ang universo nga mga na ang Dios nagpadayag sa iyang himaya nganto sa mga tao. So we see the creation and we glorify God. Pero what? Pinaagi sa bagong binuhat ang simbahan. Nga ang Dios nagpadayag sa iyang himaya nganto sa mga anghel. Sabi oh, you no? Know. Ang atong audience, ang anghel. And so, to close this, muna akong isulti no? Ang ginoo, mura ni siya, the infinitely wise na pintor. Ang matag hayag nga hampak sa kadaugan o matag ngit-ngit nga hampak sa pag-antos. Importante sila tanan. Nasayod ang atong Diyos sa iyahang gibuhat sa imong kinabuhi. Nagtuo ka ba, Ani? Iksoon? Walay usa ka stroke mausik sa Diyos. Palakpakan ang atong ginoong Diyos. Walay usa ka segundo sa imong kinabuhi masayang bolay usa ka segundo mausik maski may ka dapat wala na lang kong yan, dapat wala ko dito lahi na unta akong resulta sa akong kinabuhi mga igsuon kana sa nadalan puro pagmahay imo hang bation pero kung mo ka natatag ka na ang Dios infinitely wise ang yang wisdom manifold wisdom ka ni. Makatuo ka, maski unsa sa imong circumstance. Wala may usik sa imo Lord. Wala may sayang na sa imo Lord. Busa, maski ikaw tong kriminal na nagbitay tapad kang Heso Kristo. That the last second sa imong life, meaning puro, puro pang patay tao, pang puro pakawat, puro tanan, bat, bati da, dautan, imong gibuhat, wala, gaya po'y masayang sa Diyos sa moment na luwas ka niya. Wala'y masayang igsoon, wala'y masayang. Magampot ta, Ginoo, salamat Lord na ikaw ang ang the one that is infinitely wise og dili kami. Ikaw, Lord, ang nakas nakasayod sa tanan na may tabo o gulay masayang sa imuha. Salamat, Lord, na nakita mi na kaniya na si Pablo na mas kinaanan siya sa bilanggo na sentensyahan na siya hapit ani na patyon siya pero nakita namo oh Lord, na mas kikani na himo siyang para sa glory namo. Para sa among kamaayuhan, o gula, giapon-giapon to, na sayang ang giat na kang Pablo, unsa ang giagian, unsa ang iyang dapat, or pwede pa unta buhaton. wala agad, Lord, why? Na sayang. And so, sa here, Lord, we might be grieving kay naami kauban na nauna na, nawala na rin, imo nang gipauli, o makaingon mi, matintal siguro mi, Lord, makaingon mi, sayang, Lord, Napuanda sila ilain mabuhat para sa amo. Pero Lord, makasalig kami karon sa imuhang gipadayag. Tagaig padayag, Lord. Kami tanan para makomfort kami ang kanang nag-grieve sa amo. Ah. Tagaig kami pagdayag para ma maangkor Lord ang tanan na nasakitan o maybe naghuna og o gibati na Lord o lain para makarelease sila pod o forgiveness. Among giampo Lord, na kani ang gipik gihatag ni Pablo nagugma ug love. Matinuod kani sa among Oda Sa jikaf. Na indeed Lord, ang among sa kinsa kami, among binuhatan, tanan makita nila Lord would be glorifying sa imuha. Among love for each other will grow. Amo kaning giampo sa pangalan ni Jesus. Amen.